Si paring Gades marag si paring Oknol oh. Lamia silang giinom mo eh. Saan ako man ako pag-jamming ani ba na para makasabay kog shot nila ba? Pahipi-hipi ko na sa daple no. Siya dili ko nila imbeteron og tagay na. Uhaw na kayo ba? No! Saan ako man gusto may teknik ani eh para mapansin ko nila ba? Ingaw naman kailang mga jamming mo. Ako kahoy ko doon sa unahan ba? Siya dili jud ko nila imbeteron og tagay. Grabe na kung mga pare ba mura mga buta wa jud kapansin sa kuan na ko diri dool sila hao. Munta to pre, muro ba nagalingas ta? Pre, ayaw lingi sa wala pre. Kina si Pari Francis dia hangul rabi kay nagshot. Di rabay na kabalo mo amot pre. Na, ikaw ganahan magsabayanan no kay puros ako nalibang ka. Ah grabe niya kung do ka pare ba nakabantay na jud tingali ni sa kuha. Hangulan jud kag shot mo. Lana na kung do ka pare. Masakpan jud ko ani rumba na. Nanghiring-hiring ko diri tagay. Tikatik ko diri pa kahoy be. Magaling kang kupal ka. Ani ron. Sakpan jud ko ani ron. Hoy pre, may shot dia. Hoy pre, tago-tago man lagi ka dia pre. Para magkagnay kuan dia pre. Oy pre, nagabantay na ka sa kuha. Nara ko gipaabot pre. Asa ni mo to? Ay, kita kong pare ba nag-shot-shot lami o kay nung gudguron pre. Oh bitaw pre kay adlong Domingo manon nami kay mag-chat-chatting ron. Bro, ayun na si Kikuan na pre. Tara pre, shot na pre kay Domingo magkaroon. Tara. Una ra mo pre. Ay problema sa kuha pre. Una ra mo dito. Kasi musunod na po tingali ko ron. Uy pre, kamo rin na. Oy pre, sa taron kay adlaw Domingo. Kay wa tayo trabaho. Ay naman kay ko ba? Tara tara, lami kay shot ron. Lami kayo eh. Grabe mapamen do ka pa rin ako ba napansin na nila ako ani dili ako may una ka dili. Okay. Pre, mura nagsabot mo doon ba nga mag-shotting-shotting karong adlaw. Pre, sa iyo kay may nagsugod o shotting pre. Excited na kay Miggy na mobot ka chika. Chat-chat ba para minit, di kay ulaw. Chika, wag mo na bago ba? No! Ay na si Kalampag niya pre. Grabe. Unsa man mga gwapa ka na? Nawa daw may ana daw eh. Wa man kay salig sa mong dagway pre. Piti kayo eh. Nawon bitaw nato ng chika ninyo ron, bantay wala ha. Piti mga pre, ni chat na to. Ang gichat, padong na daw to sila dire. Nanagay og single. Pasikla ba daw ko sa inyong mga chika be? Uy, ano po naabot? Da, iyan yung mga bayaan na uy. Ang mga lampos bayaan na uy. Pero di ko magpalata kay basig chika nila pare. Ani Oknol? Bibi Gades? Sweet, pag mga tawagan sila pare. Baby, honey, ganina mo? Pre, mana mo ya pre? Ay, ati, ay, di kayo nagdila pa rin, pre. Pag yun ay nagmahay, malo kayo. Oh, shit! Wala, kaya awa sa mga uyang ni pare, oy. Wapa mo kay bay. Wow. Masuya pa daning style ni, oy. Matay, pre. Sakit-sakit naman mo sa kumata. Kabalong single ta. Pwede mo makadalag chicks diri, pero ayaw mo palabit sweet-sweet diri, ba? Na nag-inom na po do. Uy, kusog man ini mo inom ng dok actress day. Kaya muhurot na nilang shatron ba, wajud na kapansin sa kuha. Sweet ra ba kayo? Oh? Nagsalig lang na sila pare ba, kaya mga partner, tuwag abroad. Pero ako lagi maglagot, lagi aning duha lagi. Pang sumbong mo dyan ako ni. Duulo na, tingin ako ni sila, kaya para makainom dyan ko, marag wajud nila balak ba? Hoy pre! Nag-inom man mo drada eh. Marag lamay kayong drada na ba? Tanawa, pre. Muduol yun dyan, pre. Bisig wag itawag, pre. Na, hangol kay shot pre, kahit pasalawaan nga kahoy pre. May pamanguna saging, pre. Magkanaas. Pre, majuin na ako drabi kay. Kainom muna kay ko ba? Andang Domingo pa rin ba? Wajud ko trabaho. Ay minga pud mo pre, hurot na mo shot oh. Karon pa man ganin duol, pre. Gado nga galing na niya na pre. Sabi to may mga chika oh. Pre, di po may magdugay, pre. Kay mag-date pa may ani. Lakaw pud may karon pre kay adlong Domingo biya. Mao na din na yung drada ron pre. Nalahi naman mo ron pre. Kana yung matasan ba? Sumbong to mo sa inyong mga partner ba? Inyo lagi binuangan. Di na ba lalim na nabaw sa abroad pre? Unsa may mo pre, pandamay man imo ha. Nasuya ram siguro ka sa mga, pre. Pre, masuya.
Tama din ninyong gibuhat pre. Nanan kamot niyo mga partner dito sa abroad nya. Inom-inuman rin ninyo dyan, nga nag-chicks-chicks mo. Mura po kagway sala no. Hilom dira. Isumbong nanti kasi mong partner nagiring-iring biya ka sa mua. Kung sa'yo nagiring-iring. Kay lumdum ka atong sakay mi si mong motor. Katong hubog kay ka kami to. Kuya, rabi kay ka makajamming sa kuwato. Asa mo pahatod miga. Mura makagubog ya. Bitaw ga, murag nakainom siya ba? Kasi ginahan mong duha makuyog sa kwa karon. Tagaan ta mong tag 1.5 taga isa. Ga, sukla na to ni ga. Hubog naman ni ga. Biyaan nagula to dayon. O sige, kwarta-kwarta na niya. Galasgaw ka pre. Kusog kay ka man chika. Nya dili ka muamot ini mag-inom na ta. Magaling Galas kang ka mo kupal mabayana ka mo nito. Inyo na kong gibiyaan ba? Pati piso sa kumitaka ba? Wala nyo nakaligtas.